Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 5 verse 12 hangtod sa verse 14. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, busa sa susamang paagi nga ang sala nakasulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon pinaagi sa sala, mao nga ang kamatayon mikuyanap sa tanang katawhan tungod kay ang tanan nakasala. Tungod kay tinuod gayod nga ang sala anaa na sa kalibutan sa wala pa gani gihatag ang balaod, apan wala pa matugkad ang sala niadtong wala pa ang balaod. Bisan pa ang kamatayon naghari na sukad pa kang Adan hangtod kang Moises, bisan pa niadtong mga tawo kang kinsang pagpakasala dili susama sa kalapasan ni Adan nga mao ang hulagway sa usa ka tawo nga umaabot. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa atong pagsulod sa bersikulo 12 mga kaigsuunan, once again, si Pablo nagsugod og bag-ong seksyon sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Roma. Apan ang kinatibuk-ang tema nagpabiling pareho lamang. Gipasabot gihapon ni Apostle Paul ang doktrina sa justification by faith alone. Kining gihimo kitang matarong atubangan sa Dios dili pinaagi sa atong buhat kundili pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Apan karon nagsugod si Pablo og bag-ong topic, iyang gi-compare si Adan ug ang atong Ginoong Hesukristo ug ang atong relationship kang Adan ug kang Kristo. O kini nga topic magpadayon hangtod sa katapusang bahin niini nga kapitulo. Kini nga section mga kaigsuunan lisod yud kaayo kining sabton. Mao nga kinahanglan gayud nato kining tun-an aron atong makalot ang mga bahandi niini. So nagsugod kini sa Greek nga pulong nga dia. Kining dia mga kaigsuunan transitional word kini nga ang kahulugan busa. Kung maghisgot kita og busa, ang buti pasabot niini adunay mga naunang mga statements ug conclusion kini, sumpay kini sa mga naunang gisulti na ni Pablo. Mao nga sa bersikulo 1 hangtod sa 11 gidescribe ni Pablo ang mga panalangin isip resulta sa justification by faith alone in Christ Jesus alone. Unsa man kini? Naghatag kini kanato og confidence. It is the basis of our assurance. Aduna kitay kalinaw diha sa Dios, makaduol kita sa trono sa grasya sa Ginoo ug magmaya kita gumikan sa paglaom nato sa kahimayaan. Ug dugang pa mga kaigsuunan ang balang espiritu gibubu nga ri kanato nga maoy nagpasabot sa gugma sa Dios diha sa atong mga kasing-kasing. Ug miabot kini kanato dili gumikan kay mga maayo kita or mga kusgan kita, gumikan kay wala kitay pagkamatarong atubangan sa Dios. Si Kristo maoy namatay alang kanato samtang mga makasasala pa kita. So alang sa mga tawo nga mitan-aw lamang kang Kristo, nagsalig lamang kaniya, aduna kitay confidence nga naluwas na kita ug pagaluwason kita sa Ginoo sa adlaw sa paghukom. Sa bersikulo 11 mga kaigsunan, giingon ni Pablo kanato nga kini mao ang
dako kaayong basihan sa atong panagkalipay, sa atong pagpamalandong sa gibuhat ni Kristo didto sa cross, sa iyang pagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanato nga mga makasasala, ang atong kasing-kasing mapuno gayud sa pagmaya ug kalipay. Sa atong teksto, gigamit ni Pablo kining pulo nga therefore or busa aron iyang introduce ang bag-ong section. Kung ato manggong tun-an ang Biblia mga kaigsunan, importante gayud kaayo nga atong matikdan kining mga gagmay nga mga pulong. Adunay usa ka magwawali nga miingon nga kung makita kuno nato kining pulong nga therefore or busa sa Bisaya, kinahanglan nga atong masabtan kung unsa ang gihisgutan before pa niini nga pulong or sa mga nauna nga mga bersikulo. So, si Pablo, mga kaigsunan, kanunay gayong nagtudlo sa pulong sa Ginoo systematically. Aduna siya ay punto nga buot niyang masabtan nato ug bisan pa og mura og mutipas siya og gamay gikan sa main point kay duna siya ay lain pang ipasabot. Mubalik gayud gihapon siya sa iyang pinakapunto. So, unsa man ang pulong nga gibalikan ni Pablo, in a broad sense mga kaigsuunan, gidirect ni Pablo kita pabalik ngadto sa sinugdanan sa iyang analysis sa doctrine of justification by faith alone nga nagsugod sa chapter 1 verse 18. Apan unsa man ang koneksyon sa verse 12 sa mga naunang bersikulo sa Romans chapter 5 verse 9 hangtod sa verse 11, mo man kini ang immediate context. Human nga gihisgutan ni Pablo nga kita napasiguli ngadto sa Dios pinaagi sa dugo ni Hesukristo, gipasabot na ni Pablo kanato karon kung sa unsang paagi nga ang pagkamatarong ni Kristo nasulob nga ri kanato or gihatag nga ri kanato. Imputation ang tawag niini mga kaigsunan. Ato na kining nahisgutan dito sa verse 10 nga kita anaa kang Kristo, we are in Christ. Ang gihisgutan niini mao ang pagkapangulo ni Kristo, the headship of Christ. Sa unsang paagi nga ang usa ka tawo mitugyan sa iyang kinabuhi alang sa uban. Gisugod kini sa pagpasabot ni Pablo kanato dinhi sa verse 12. Gumikan kay iyang gipasabot kanato ang concept of headship or pagkapangulo. Karon kung atong masabtan og duro kining headship or pagkapangulo, masabtan usab nato ang doctrine of salvation or soteriology sa theology nga pagtuon mga kaigsunan. Dili nimo masabtan ang esensya sa original nga sala, ang kinaiyahan sa substitutionary atonement, kining pag-ula ni Kristo sa iyang dugo as a substitute for sinners. Or dili nimo masabtan ang doctrine of justification by faith kung dili nato masabtan ang concept of headship or pagkapangulo. Dili gayud nimo masabtan ang kinaiyahan sa covenant theology kung dili nimo masabtan ang doctrine of headship or pagkapangulo. Sa unsang paagi nga ang sala ni Adan nahimong atong sala, ug sa unsang paagi nga ang pagkamatarong ni Kristo nahimong atong pagkamatarong. Mapasabot kini sa doctrine of headship or doktrina sa pagkapangulo. Atong tun-an first of all mga kaigsuunan ang pagkapangulo ni Adan sa tanang mga katawhan dinhi sa kalibutan. Mo kini focus sa atong pagtuon ni ining taknaa. Si Adan mao ang atong natural head. Si Adan mao ang atong natural nga pangulo. Sa tinuod lang kung biological ang atong pagahisgutan mga kaigsuunan, ang kinaiyahan sa amahan mausab ang more or less kinaiyahan sa anak. But pasabot mo liwat man gyud ang anak sa iyang amahan, sa hitsura, sa dagway, sa mga mannerisms. Now, diha kang Adan mga kaigsuunan, ang tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan miliwat. Niadtong nag-family reunion ang among pamilya didto sa Zamboanga del Norte, among nadiskubrihan nga kaliwat na inamo si Eddie Laure, kadtong former professional basketball player ug politician sa ilang lugar, ug nabantog kini siya as the Dominator or more recently the Bounty Hunter, gumikan sa iyang abilidad sa pag magic sa bola sa basketball. So kini si Eddie Laure, former NBA MVP player ni siya. Kaliwat na inamo mga kaigsunan.
Alang sa matag usa kanato, kung atong i-trace ang atong mga kaliwat, ultimately mapunting kita ngadto kang Adan. Gumikan kay kitang tanan, gikan kang Adan. Si Adan mao ang amahan natong tanan biologically. O gumikan kay si Adan mao ang atong natural nga pangulo, dili nato ikalimod nga miliwat kita kang Adan. Ang tanang mga genetic material sa atong lawas mga kaigsunan gikan kang Adan. Tinuod nga lain-lain kita og hitsura, itom, puti, dunay pulahon, dunay murag dalag, dunay bulaw ang buhok, dunay kulot ang buhok mga kaigsunan. Nagkalain-lain ang atong mga biological features, pero ang komposisyon sa atong lawas pareho lang mga kaigsunan. Well, dunay lain usab nga aspeto sa pagka pangulo ni Adan nga miliwat kita mga kaigsunan. Spiritually, si Adan gihimong balaan sa Dios, aduna gayud siya tinuod nga pagkamatarong, aduna siya kagawasan kaniadto nga mupili sa dautan ug matarong, ug aduna siya balaan nga inclination nga iyang buhaton ang insakto at tubangan sa Dios. Apan aduna usab siya posibilidad nga makasala, ug sa dihang nahulog si Adan sa sala, ang kinatibuk-an niyang kinaiyahan na usab, ang kinatibuk-an niyang pagkatawo na usab, ug wala na siya'y abilidad nga mubalik sa iyang orihinal nga kondisyon. Unsa may nahitabo ni Adan, nahimo siyang mortal. Nakasinati na og balatian ang iyang lawas. Aduna na siya'y mga kahuyangon, mga kaigsunan, and ultimately namatay si Adan. Maingon man usab kita, kitang tanan miliwat kang Adan. Si Adan usab namatay spiritually. Ang human nature ni Adan nahugawan gumikan sa sala, nahimong corrupt. Mauman usab kita mga kaigsuunan. Mao kini gipasabot sa bersikulo 12 ang giingon dinhi, busa sa susamang paagi nga ang sala nakasulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo, ug ang kamatayon pinaagi sa sala, mao nga ang kamatayon mikuyanap sa tanang katawhan tungod kay ang tanan nakasala. So napanunod nato ang parihong physical ug spiritual nga kinaiyahan pinaagi sa natural generation, ug napasa kini gikan kang Adan hangtod kanato ug hangtod pa sa atong mga kaliwatan sa umaabot. Masayod gayon ikaw, aduna gayoy kasiguruhan mga kaigsuunan nga kung ikaw manganak, one day kining imong anak mamatay usab pareho nimo. So mo kini giingon ni Pablo nga ang kasalanan universal, ug gumikan kay universal man ang kasalanan, ang kamatayon usab universal. Wala gayoy makalimod niini nga kamatuuran mga kaigsuunan. So kinahanglan nga masabtan nimo kini nga mga kamatuuran aron masabtan nimo ang imong koneksyon ngadto kang Adan. Dili gyud nimo masabtan ang imong koneksyon ngadto kang Adan kung dili nimo masabtan ang concept of headship. Si Adan mao ang atong pangulo. He is the federal head of all mankind. Ang nahitabo kang Adan, nahitabo usab kanato. Mudangat nakita sa ikaduhang punto, the nature of headship, ang kinaiyahan sa pagkapangulo. Well, una, adunay gitawag og natural headship. Walay duda mga kaigsuunan, konektado kitang tanan ngadto kang Adan, pinaagi sa gitawag nga natural headship. Kita mga kaliwat ni Adan, kitang tanan, atong napanunod ang makasasala nga kondisyon ni Adan. Napanunod nato ang mga miserable nga kondisyon gumikan sa atong mga sala, mga balatian, mga kahuyangon, mga pag-antos ni ining kalibutan na mga kaguol, ug ato usab nga napanunod ang kamatayon nga kabahin kini sa natural headship ni Adan. Namatay si Adan ug kita usab mga matay ugma damlag. Gipakatawo kita nga adunay corrupt nga kinaiyahan. Aduna kitay makasasala nga kinaiyahan, ug kining atong makasasala nga kinaiyahan mudangat kini sa tanang mga matang sa sala nga atong mabuhat. Ang giingon sa Romans 3:23, kay ang tanan nakasala ug wala makapasar sa kahimayaan sa Dios. Bisan ang mga batang gagmay, bisan pagdili nimo tudluan nga mamakak, mga bakakon na kana sila. Ngano napanunod ang hugaw nga kinaiyahan ni Adan, ang original sin, ang pagkamakasasala ni Adan.
sa lain usab nga aspeto niini nga natural headship of Adam, mga kaigsunan, ang gipasabot ni Augustine kanato nga nahimo kitang kabahin sa korupsyon ni Adan gumikan kay ang tanang mga katawhan literally anaa kang Adan or konektado kang Adan. Gipasabot kini sa balaang kasulatan ang ebidensya niini nga kamatuoran. Hebrews chapter 7 verse 9 hangtod sa verse 10 ang giingon dinhi, ug makaingon kita nga bisan si Levi kansang mga kaliwat mao ang nagadawat sa ikapulo, naghatag usab sa iyang ikapulo kang Melkisedek pinaagi kang Abraham, kay sa paghatag ni Abraham sa iyang ikapulo ngadto kang Melkisedek, si Levi wala pa matawo ug anaa pa sa lawas ni Abraham. Ang but pasabot niini mga kaigsunan, si Levi usa ka distant nga kaliwat ni Abraham, and yet gipasabot nato nga si Levi naghatag og ikanapulo ngadto kang Melkisedek sa unsang paagi, pinaagi kang Abraham nga iyang kagikan, nga iyang kaliwat. Anaa pa si Levi sa lawas ni Abraham, apil di ay siya nga mihatag sa ikanapulo ngadto kang Melkisedek nga pari ug hari sa Jerusalem at that time. So mao kini concept of headship, ang gibuhat sa pangulo, ang gibuhat sa amahan, giisip nga gibuhat usab sa anak. So ang pagpakasala ni Adan, ang sala ni Adan, sala usab kanato nga mga kaliwat ni Adan. Ang guilt ni Adan, guilt usab sa tanang katawhan. So importante gayud kaayo kini nga aspeto sa pagkapangulo nga atong masabtan. Pero aduna pay dugang kining gitawag nga federal headship. Ang but pasabot ni ining federal headship, representative headship. Aduna kitay representative form of government dinhi sa Pilipinas, di ba? Aduna kitay House of Representatives. Ang mga elected officials mao ang nagrepresentar kanato. Ug kung maayo ang pagdumala sa atong mga elected officials, mga kaigsunan, nindot usab ang dagan sa atong dapit. Kung ang mga elected officials mga kurakot, mag-antos usab ang mga lumulupyo sa katilingban. Na-illustrate kini sa nasod sa Israel. Gisilutan sila ni adtong si David nga ilang hari, nagpakasala ug nakasala. And every time ang atong ambassador sa Pilipinas mupirma og dokumento sa laing nasod, iyang girepresentar ang Pilipinas ug ang iyang mga actions ug decisions maoy naghukot kanato, mga kaigsunan. Now, si Adan mao ang nagrepresentar sa tanan niyang mga kaliwat. Si Adan mao ang representative. He is the federal head. Ug niadtong gihatag sa Ginoo ang gitawag og federal creation mandate or representative creation mandate, katong gisugo sa Ginoo kang Adan nga dili kanon ang bunga sa punuan sa kahibalo sa maayo ug sa dautan. That was the representative creation mandate or federal creation mandate. Ug naghagit ang Dios, nagbahad nga the moment nga iyang kanon kadtong maong bunga, mamatay gayud siya. Sa dihang si Adan nakasala, kitang tanan nakasala. Sa dihang misupak si Adan, misupak usab kitang tanan. Nahimong mortal si Adan, nahimo usab kita nga mortal. Mamatay gayud kita. Mo kini giingon sa Genesis 2:17, kay sa higayon nga kanon mo kini, sigurado gayud nga mamatay ka. Now niadtong nakasala si Adan, kauban kita nga nakasala ni Adan. Gumikan kay nagrepresent si Adan kanato, siya ang atong federal representative or federal head sa tanang mga katawhan. Giisip sa Ginoo ang sala ni Adan, isip sala sa tibuok katawhan. Mo kini giingon sa verse 12 sa Romans chapter 5. Busa sa susamang paagi nga ang sala nakasulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo, si Adan kini, ug ang kamatayon pinaagi sa sala, mao nga ang kamatayon mikuyanap sa tanang katawhan tungod kay ang tanan nakasala. So unsa may but pasabot ni ining tungod kay ang tanan nakasala? Si Pelagius, mga kaigsunan, of course wa na mo kailan ni Pelagius, usa kini siya ka heretic or mini nga magtutudlo sa ilang kapanahunan. Iyang gipresume nga ang but kunong ipasabot ni Pablo sa for all have sinned, kining gitawag og personal nga mga sala, nga si Adan nahimong guilty, namatay siya,
gumikan sa iyang personal nga sala. Nakasala man gud siya personally, so nahimo siyang mortal gumikan sa iyang sala. Kita gumikan kay nakasala man pud ta personally, nahimo usab kita nga mortal, nahimo usab kita nga makasasala. So mibalibad si Pelagius sa pagdawat sa kining doctrine of original sin. Murag walay kalabutan ang atong sala sa sala ni Adan. But that is not what the Bible tells us. Gumikan kay si Adan nakasala, gumikan kay misupak siya sa federal creation mandate. Kitang tanan nga mga kaliwat ni Adan nahimo usab nga sad-an, gumikan kay kauban kita nga nakasala ni Adan. He is our federal representative. Gumikan kay nahimong guilty ang Pangulo, nahimo usab nga guilty ang tanang mga kaliwat. Dili personal nga sala ang gihisgutan ni Pablo, although tinuod nga kita personal nga nakasala, gumikan kay napanunod nato ang pagkamakasasala nga kinaiyahan ni Adan. That was what we inherited from him. Apan dili lang kana, napanunod usab nato ang pagkasad-an, ang guilt ug ang kinaiyahan nga makasasala, ang corrupt nature. Ang gihisgutan ni Pablo, mga kaigsunan, is that ang tanang mga katawhan nga girepresentar ni Adan ug nakasala kauban ni Adan universally guilty gayod, walay exempted. So how can it be nga nahimo kitang guilty gumikan sa sala sa usa ka tawo? Mao kini ang pagpasabot sa unsang pagkaagi nga kini nga mga bersikulo nga atong gipamalandungan konektado sa nauna nang gitudlo ni Pablo. Mao kini gipasabot sa pulo nga therefore or busa. Gitubag ni Pablo ang mga pangutana alang kanato sa bersikulo 13 ug 14. In fact, kaning bersikulo 13 ug 14 nagsilbi kini nga parenthesis or side by side nga pagpasabot sa kining gitawag og for all have sinned. Ug diri mosulod ang nauna na natong gipasabot ni adtong miaging mga semana, kining doctrine of imputation. Napasa ang sala ni Adan ngari kanato, ang kinaiyahan ni Adan napasa ngari kanato, ang guilt ni Adan gisulob ngari kanato. Imputation ang tawag niini. Unsa man ang kinaiyahan sa imputation? Legally, mga kaigsunan, gi-impute kini kanato but pasabot ang legal nga sala ni Adan nahimong legal nato nga sala. Ang record ni Adan nahimong record nato, mga kaigsunan. Ang paghukom ni Adan nahimo usab nga paghukom nato. Guilty si Adan and therefore guilty kita. Ug gumikan kay namatay man si Adan both spiritually and physically, kita usab namatay ug mga matay gayod. Ang gingon sa verse 12, busa sa susamang paagi nga ang sala nakasulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon pinaagi sa sala, mao nga ang kamatayon mikuyanap sa tanang katawhan tungod kay ang tanan nakasala. Pero wala man kita nakasala kauban ni Adan consciously. Yes, dili consciously but representatively. So, giisip gayud kita sa Dios nga nakasala, gumikan kay nakasala man si Adan. Giisip kita nga makasasala, gumikan kay nakasala man si Adan nga atong representative. Mao kini ang gipasabot kanato sa verse 14. Ang giingon dinhi, bisan pa ang kamatayon naghari na sukad pa kang Adan hangtod kang Moises. Bisan pa ni adtong mga tawo kang kinsang pagpakasala, dili susama sa kalapasan ni Adan, nga mao ang hulagway sa usa ka tawo nga umaabot. Sigurado gayud nga aduna nay mga sala ug mga pagsupak gikan sa panahon ni Adan ngadto sa panahon ni Moses. Klaro kaayo kining gi-illustrate sa universal nga baha nga nahitabo during the time of Noah ug sa pagkapukan sa syudad sa Sodoma ug sa Gomora. Ang gipasabot ni Pablo kanato, mga kaigsunan, nga bisan pag kini nga mga kalapasan dili pareho sa pagsupak ni Adan didto sa Garden of Eden, naangin gihapon kita sa sala ni Adan, gumikan kay si Adan nahailalom sa representative creation mandate or federal creation mandate, kadtong mandato sa Dios kang Adan nga dili gayud ipakaon ang bunga sa punuan sa
pagkaalam sa dautan ug matarong representative creation mandate or federal creation mandate, ug nagbahad ang Ginoo nga mamatay gayud si Adan the moment nga iya kadtong supakon. So ang giingon ni Pablo sa verse 13 and 14 nga ang mga tawo gikan kang Adan ngadto kang Moses, wala man nakasala sa susamang paagi nga nakasala si Adan, pero nakasinati gihapon sila og kamatayon. In other words, ang guilt ni Adan, ang pagkasad-an gumikan sa sala ni Adan, miresulta sa universal death. Kamatayon sa tanang mga katawhan dinhi sa kalibutan. Universal guilt, mga kaigsunan. Og nasayod kita nga bisan ang mga puya nga bata, mga matay, wala pa sila'y mga actual sins ha, wala pa sila'y actual nga mga sala, pero nganong gihukman man gihapon sila sa kamatayon, nganong mamatay man gihapon ang mga puya, it's because they are guilty of the sin of Adam. Ang guilt ni Adam napasa gihapon bisan pa sa mga puya, mga kaigsunan. Walay gitawag og age of accountability. Bisan pag mga puya nga bata mamatay gihapon, isip silot kang kinsang practical nga sala ni Adan na panunod sa tanang mga katawhan. So apan dunay mga tawo nga moingon nga unfair kuno nga ang sala sa usa ka tawo mapasa ngadto sa uban, ilang giakusar ang Dios nga dili kuno makatarunganon, kay ang usa sa kinaiyahan sa Dios is makatarunganon. So ngano man kini, pero mga kaigsuunan, grasya kini gihapon mga kaigsuunan. Tungod kay pinaagi sa federal headship, ang tanang mga nahailalom sa Pangulo madamay sa kondisyon sa Pangulo. For example, si Adan nakasala, nahimong sad-an, ang tanang mga kaliwat niya nadamay sa sala ni Adan. Si Kristo, gumikan sa iyang pagsunod sa tanang kasuguan sa Dios, ang tanang mga mutuo ug musalig kaniya nahailalom kang Kristo, pagaisipon usab nga matarong pinaagi sa pagkamatarong ni Kristo. Ang obedience ni Kristo, ang pagsunod ni Kristo, ang pagkabalaan ni Kristo isulob ngadto kanila. So kining concept of federal headship, grasya dae kini. Unsaon na lang no kung wala kitay federal head, kung manubag kita sa atong individual nga sala, wala gayud kitay paglaom ngadto sa kaluwasan. Apan gumikan sa federal headship, una, kang Adan, nadamay kita, aduna kitay paglaom nga maluwas pinaagi sa pagkamatarong sa ikaduha nga federal head, si Kristo nga nagpakatawo ni ining kalibutana, Dios nahimong tawo nga wala mawala ang iyang pagka-Dios, ug gumikan kay nahimo siyang tawo, representative si Kristo, perfect representative alang sa iyang mga katawhan. Iyang gisunod ang tanang balaod sa Dios, iyang gituman ang tanang kasuguan sa Dios, ug ang tanang mga nagsalig kang Kristo pagaisipon usab nga matarong. Gumikan kay gibayra ni Kristo ang tanang silot sa sala didto sa cross sa Kalbaryo, kita nga mga nagtuog nagsalig kaniya, giisip usab nga nakabayad na sa atong sala. Sa unsang paagi na bayra nato, dili sa atong kaugalingong binuhatan, kundili sa gibuhat ni Kristo, sa iyang pagpaula sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo, sa iyang pagkabanhaw, sa iyang pagkamatarong, giisip nga pagkamatarong nato. Mo kini gipasabot sa verse 18 ug 19 sa Romans chapter 5. Busa kung giunsa nga pinaagi sa pagsupak sa usa, miabot ang paghukom sa tanang mga tawo, maingon man usab nga pinaagi sa pagsunod sa usa, miabot sa tanang mga tawo ang pag-isip nga hingpit ug kinabuhi. Tungod kay kung giunsa nga pinaagi sa pagsupak sa usa ka tawo, nahimong makasasala ang daghan, maingon man usab nga pinaagi sa pagsunod sa usa, nahimong mga matarong ang daghan. So gitandi si Adan ug si Kristo, mga kaigsunan. Kung atong i-reject kining doctrine of imputed sin, ang sala ni Adan napasa nga ri kanato, ato usab nga i-reject ang doctrine of imputed righteousness. Ang pagkamatarong ni Kristo gisulob nga ri kanato. So, ang duha ka imputation, mga kaigsunan, adunay legal grounds. Ang sala ni Adan legally napasa kanato, ang pagkamatarong ni Kristo legally napasa sa tanang mga magtutuo, gumikan kay parihong si Adan ug si Kristo mga legal federal head of mankind.
Gisupak sa unang federal head ang sugo sa Ginoo, ang federal creation mandate, mao nga nadamay kitang tanan. Pero kang Kristo gituman ang tanang balaod sa Dios, ang tanang mutuo kaniya madamay usab sa iyang pagkamatarong ug sa bili sa dugo nga iyang giula didto sa cross sa Kalbaryo. Kang kinsa ka nasakop mga kahigalaan, nagpabilin ba ikaw nga naa kang Adan? Well, nagpabilin ikaw nga hinukman, apan kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug mudangup kang Kristo, musalig lamang kang Kristo, mabalhin ikaw gikan sa federal headship ni Adan ngadto sa federal headship ni Kristo. Ug ang pagkamatarong ni Kristo ug ang iyang dugo mao ang igasulob kanimo ug igahugas sa tanan nimong mga sala aron ikaw pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. Nabuhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.